Tay, alingog mo ka man kaana, samay mong nakaon, gatama man siguro kag tae sa kandeng. Walang basagan ng trip, soy. Asya naman bagbuot, pasagdi naman usa ko. Pao nga sa nakariyo ba, kailan ko istorya ni mo? Ana, ahon ang gipawong. Sama na ka importante imong istorya, soy. Mulakaw sa ko kariyo, tay, kaya magpa-check up ko. Mano man, soy. Unsa man di ay imong gibate. Basta tay, basta doon na ako'y pagduda, nga kining ahong kasing-kasing, kunikta sa akong bulsa. Manong, nakaingon ka man, ana, soy. Nga kining atong kasing-kasing, dunay kalambigitan o konektado sa atong bulsa. Diyan mong tay, pagpuot na ako sa akong bulsa, diyan mo'y kwarta, matay gikulbaan ko tay. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.